Nigawas na karong hapon sa Philippine Area of Responsibility ang severe tropical storm 𝗠𝗏 ug nag-irog paingon sa Taiwan. Apan misunod ang ikatulong bagyo karong buwan sa Nobyembre, ang bagyong Pepito. Si Pepito gipaubos sa typhoon category o gipanlantawan nga mo landfall sa 𝗕𝗔𝗦𝗧𝗪 sa Luzon gabi sa Sabado, Nobyembre 16 o buntag sa Domingo. Apan base sa datos sa PAGASA Mactan nga dako ang posibilidad nga mahimo kining super typhoon. Ang Central Visayas medyo halayo na kita, mas bintaha ang atong nakita nga senaryo. Una, sugod sa rainfall. Natay rainfall forecast nga gipagawas for this tropical cyclone. Ang province of Sugbo, ang estimate nato latest nga numerical models, di takabot og 50 millimeters of rain. Posible sab nga molihok pahabagat ang bagyong Pepito ug moigo sa Eastern Visayas o sa Northern Samar. Kasamtangan nga gipaubos sa signal number 2 ang Northern ug Eastern Samar ug signal number 1 ang ubang dapit sa probinsya. Gani giklaro sab sa PAGASA nga layo ra sa Central Visayas ang bagyo apan makasinati gihapon og mga pag-uwan karong weekend ang Metro Cebu lakip na ang Northern Cebu. Nagid sa tong data mag super typhoon siya kay rapid intensification magyud. Sa laing bahin, makita lang gihapon karong adlaw ang light haze sa kawanangan sa Sugbo nga nabantayan sukad pa kaniadtong Miyerkules, Nobyembre 13. Mipatinaw ang Department of Environment and Natural Resources, Environment and Management Bureau nga kini tungod sa temperature inversion human sa sunod-sunod nga bagyo nga nangabot og nangagi sa Sugbo. According to PAGASA, meron tayong temperature inversion. Meaning because of the cold front or in the past days kasi yung 3 typhoons natin medyo very frequent, no, in the same area, in the same period. It prevents the tiny particles and dust to really go up or ma-disperse into the atmosphere that quick. Gani bisan pa man nga nagpabiling ubos sa fair category ang air quality sa Sugbo, miabiso ang DENR sa publiko ilabi na ang dunay asthma, mga senior citizens ug mga bata nga mosulob og mask kung mogawas sa panimalay. Giklaro sab sa PAGASA nga walay kalabutan sa Haze ang nikatap nga mga litrato sa red sky o puwa nga kalangitan sa mga niaging adlaw. Kung lang ay na, if ever natay red sky in the morning, pasabot lang mas nadyo chances ng yun ay nga naigdagan mga pag-ulan kay meaning ay daghang ka-particulate suspended sa air. So kung daghang ka-particulate suspended sa air, saturated na itong sky, so possible daghang tag-clouds. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.